So mao din siya guys, ang mutudlo na ko sa dalan kung asa ko niya dalon, charot. Kung asa ang dalan among adtuan. Kung taga diri kadapita guys, kabalo ka asa ni. Salaman. Balay, nice kayo. Sige na. Hindi tro magugdi igalan dire. Paglusot to motor ya. Hadlokan pug kay ka. Nag-backline na lang mi guys kay hadlok siya ani nga dalan. Kung taga diri ka guys, patuod ka kung asa ni dapita. Grabe ha mo ni gatong wala gid pa ko. Naara. Ako ra kan daol. Si guys, mani balay ni Mario guys, oh. Oh. Ito bang Mario kong amigo.